Okay, mga kaigsuonan, maayong gabi ng sab kanatong tanan nga karon naa nakasunod ning atong tulumanon ang Faith Flow Radio ministry o online ministry o nga ato kini nga ginaguluhan Stream of Hope nga ato ginahimo kini matag gabi. So maayong gabi kanatong tanan labi sa makaigsuonan nga karon naa uban ka nato ning mga tulumanon. So manginautang nga naa kamo karon sa kapiskay sa panglawas o manginautang nga ang Dios nagahatag kanyo og kusog kalig-on kaninyong tanan. So uban ko ninyo maigsoon sa pipila ka mga minutos nga magaisgota may tungod sa pulong sa Ginoo nga pinaagi ni makahatag yapon kanato og pagdugang paglig-on or pagdasig sa matag usa kanato. So balik ko na kumigsoon kining mao nga tulumanon ato ning gihimo para nga makahatag ta og paglig-on sa mga katawhan karong panahon na. So sa tanan naga tune in karon diha sa online pahimutang mo o ubani ko niyo igsoon hantod nga matapos kining atong pipila ka mga minutos nga pagahimuon. So sugdan nato ni karong bulaton pinagi sa mga pagampo. Ang Dios magapalan kanato. O Diyos, kalabing gabahanan, karong nga gabi, Ginoo, niya usab gabi sa padayon nga tulumanon, sa Stream of Hope. Ako mga pagampo, o Diyos, kay ikaw ta magapanalangin sa matag usa kanamo nga o Diyos, nagatanaw ning mao nga online Ginoo. Magnaot ko nga ang mga panalangin mo, mag-aabot sa matag usa ka kaigsuonan, o ikaw sa magagamit sa imong alagad karong gabi, sa istorya o pagpasabot may tungod sa mga pulong nimo o Dios, may maghatag yapo kanamo sa paglaom may tungod ding kinabuhi. Padalangin ang tanan o Dios nga karong gabi nagasunod ni mga tulumanon o nga ikaw ta maghatag og kalinaw kalipay sa matag usa namo kinabuhi. Kini among ginasalig sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So mga kaigsuonan, magapadayon ta sa atong tulumanon no. So dali alan sa mga adlaw na karon igsoon nga Sabado, pitsa 10 na sa bulan sa Mayo 2025. So kadali lang ang panahon. So hapit na pod ang Hunyo. Di lang mahibawaan maigsuon nga matapos na puding tuiga. So atong palingkamutan makaigsuonan pinagis tabang sa Ginoo nga makahimo kita sa paambit kaninyo sa pulong sa Ginoo kung na-bless mo ani migsuon pwede niyo kini nga i-share ngadto sa inyong mga higala, sa inyong mga parente o nga praise God ato pong mga tao nga doon na po'y tinguha nga makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Now, magabasa tag pulong sa Ginoo magigsunan sa sulat ni Jeremias kapitulo 17 versikulo 5 ngadto na sa versikulo 10. Okay, nagaingon din ni maigsuon sa Bisaya nga pagapinulungan. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga mutalikod kanako og mosalig Ginoon sa mga tao og sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka sampinit sa disyerto nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga muturok. Wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako, may sama siya sa kahoy doon sa tubig, mukayanap ang mga gamot ini ngadto sa sapa. Dili siya mahadlok kung tig-init na kay dili malaos ang iyang mga dahon. Kung dili maulan, dili gihapon siya mabalaka o magsige siya pamunga. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mulabaw ni ini kamalimbungon og labihan kini kadautan. Ako ang Ginoo nagsusi sa una-una og nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan o sa iyang pagkinabuhi. Ang Diyos magapanalangin makaigsunan. So, karong gabi makaigsunan ang atong iskutan sa kasimpleng topic ningon, anchored in trust, rising in hope o nakaangkla sa salig o nagatubo diha sa paglaom. Praise God. So, mga kaigsunan, sa atong kinabuhi karon matag usa, katao ibabaw ning kalibutan, nangalagad kay sa Ginoo og wala.
Amen. Usa ka butang maghatag natog pundasyon sa atong ginabuhi, bisan pa sa imong success or bisan pa sa tanang nga mahimo nimo sa imong kinabuhi igsoon, nagapanukdad gina sa natawag nga pagsalig. Ang pagsalig mo anay pundasyon nga angay nato igsoon nga kanunay hunaw-naon ibutang gid sa atong kinabuhi ang kini mao ang paglaom makaigsuonan, no? Nagaingon ang Bible makaigsoon sa Proverbs 3 chapter 3 verse 5 6 nga ang pagsalig sa Ginoo makaigsuonan, amen, sama kini sa atong kaugalingon nga pagsurrender, sa pagtugyan sa atong mga kaugalingon nga pangunahuna, no? Kini nga usay nga atong nauna igsuon gikinahanglan nato i-submit gyud nato sa Ginoo kay usay kining atong pangunahuna makaigsuonan, amen, kundi nato ni surrender sa Ginoo mao ni usahay makaigsuonan ang magahatag nato og kasamok, no? Pag dili nato mahatag sa Ginoo kining atong pangunahuna. Mga ingon sa Proverbs migsuon nga hallelujah nga atong kunong i-trust usalig nato sa Ginoo ang atong kaugalingon nga pangunahuna, no? So ang pagsalig makaigsuonan sa positibo nga panglanta makaigsuonan mao kini ang gitawag nga maayong nato nga pagpili sa Dios og diha makaigsuonan makabaton kita og pagkabatud-anon tungod kay amen gipili man nato ang Ginoo sa atong ginabuhi, so maging matinud-anon ta kaniya. So salig ta nga siya ang Dios nga gamhanan og naa kaniya ang tanan makaigsuonan. So kung naa tay pagsalig sa Ginoo, amen, nag-uban na ang atong paglaom. Anila sa atong matag usa ka kinabuhi makaigsuonan, no? Bisan pa kuno makaigsuonan nga sa panahon nga amen ang atong kaugalingon naatas sa gitawag nga mga kasamok makaigsuonan, but when we learn to trust God, amen, ang iyang i-produce anam iso ikahatag niya kanato is kalinaw, no? Nga man gipalibutan man tag samok, gipalibutan man ta igsoon sa nagkanilaing mga pagsulay sa kinabuhi, usahay ang atong nahuna dili mapahiluna, masamok ta usahay, pero pag naatay pagsay sa Ginoo, so salamat sa atong viewer karon Pastor Marini may gabi. So kanimo Pastor, salamat sa imong pagsubay karon, no? So mao na kaigsuonan, no, na balik ko nako nga ang pagsalig sa Ginoo, amen, mudala na og kalinaw sa kinabuhi. Hallelujah. Na naman tungod kay imo naman nga gipili isa imong kaugalingon, gibutang naman nimo sa una nga unsa may mahitabo ang pagsalig nimo sa Ginoo dili gyud mausab. So ang unsay resulta igsoon naa man ang problema, naa may kasamok sa imong palibot, na apektado man ka sa mga pangitabo karon igsoon sa atong katilingban. Amen. Pero tungod sa imong pagsalig sa Ginoo mo produce lagi hapon na siya og kalinaw. So mo na nindot makaigsunan kon naatay pagsalig nga naka-anchored diha sa atong Ginoo makaigsunan. So nagaingon din makaigsunan nga ang paglaom kurbigsoon ang mao ni ang bunga sa atong pagsalig, no? So sa atong paigsoon kung naatay pagsalig, siyempre ang fruit niya na igsoon mao gyud ang paglaom, no? Nagaingon din maigsoon sa Romans chapter 5 verse 3 to 5, no? Na nagaingon din suffering produces perseverance. So naa may suffering sa kinabuhi. Matag usa ka nato nangalagad ka sa Ginoo, amen, matud-anon ka sa Ginoo, di pud pasabot ka wala na kay suffering makaigsuonan. Naagya po na. Pero ang nanindot ang diha kung nangalagad ka sa Ginoo, bisan pa naatay suffering makaigsuonan nga masinati ang ikahatag nato igsoon mo produce dag perseverance. But pasabot makamaota mong pailob, kamaota mo pasensya, kamaota mo igsoon mo antos. Amen nga naman kay naside man ta nga pinaagi sa mga suffering magsuon nga masinati nato sa atong kinabuhi, amen, do na may gitawag nato nga kadaugan gyapon sa unahan. So ang hope makaigsunan nagasunod ana, no? Kay amen,
ang mahitabo magud ba kay igsuonan kung naatay pagsalig sa Ginoo na bisan pa ang atong kaugalingon, amen, makasinati ta mga hardship, no, kalisod sa atong kaugalingon. But when we learn to trust sa Ginoo, natural ba igsoon mo spring up na murag mauna siya mo bitad na to igsoon mo unay mo mo paangat ka na to makaigsuonan nga di jud ta maapektuhan na aman ang pagsulay sa ubos nasa kilid sa bato pero iangat ka makaigsuonan pag naa kay pagsalig sa Ginoo, no? Atong igsoon na naon, amen nga ang amen sa may gabi sa kay Sister CD may gabi. God bless. Musta ko Pastor Lito diha, no? So salamat sa Ginoo sa inyong pagsunod karong gabi, no? So balik ko na kumigso na ang paglaom mao ni bunga sa atong pagsalig sa Ginoo, no? Nga balik ko na ko bisan pa na ay hardship sa kinabuhi, normal nga may tabo ang matagusa nangalagad ka sa Dios ug wala. Amen. Naagay mga hardship sa kinabuhi, makalisod. Ang bintaha lang yun kung nangalagad sa Ginoo, amen, kay ang Dios makaigsunan maoy mo paangat ka nato. Amen. Siya ay mumutabang nato nga bisan pa naa balik ko na ko naa sa wala tuo likod at tubangan ang makalisdaring Ginoon pero amen, iangat ka sa Ginoo. So mao na nakalindot ko nangalagad sa Ginoo, no? Ibalik mo igsoon ang pagsalig sa Ginoo o ang paglaom sa Ginoo igsoon dili na ingon nga wishful thinking, murag ta nga murag ba dagunaon lang ta nga murag ba hinungdan, no? Pero igsoon ang hope is not just a wishful thinking, no? Atong sabta migsoon nga pag naatay paglaom, amen, nagunauna ta sa kaayo sa Ginoo, sa katabang sa Ginoo igsoon dili na sayang, amen. Kana nga paglahom igsoon maunay mo tabang nimo sa pailob mo na mo tabang nimo igsoon nga muwit ka muhuwat ka karos amat sa Ginoo tubagon ang imong gipangayo, amen. Hope lang gyapon igsoon mo padayon nga ang imong paglaom nga usa ka adlaw, amen, ang imong ginalaoman ang imong ginahuna igsoon gipangandoy nimo tubagon sa Ginoo. So ang hope maigsoon is it not just a wishful thinking kundi na positive igsoon pag naatay paglaom ang usa ka tawo nga naay paglaom bisan taliwala makaigsunan sa iyang masinati igsoon buhi lig-on pagyapon makapadayon makasugakod nganuman kay naa sa iyang kasing-kasing og panguna-una ang Dios mutabang kanimi igsoon, no? So it is confident, praise God, may pagsalig gyapon ta, kumpiyansa ra gyapon ta, and we are expecting na nga ang Diyos magatuman sa iyang mga saad sa atong kinabuhi. Muna makanindot ba igsoon na haleluya na salamat Sister Ernestine, no, na karon nagasunod o salamat po sa mga kaigsuonan, amen, nga nagasubay karon si Alib Abin Yulib Unitap. So may gabi sister. So salamat sa inyong pag-uban. No padayon ta maigsuon now ang paglaom maigsuon, amen, kauban sa pagsalig usahay testingan na pinaagi sa kalayo, no? We are trust and hope are sometimes tested in the fire, no? So ang pagsulay maigsuon sa atong gisaligan o gilaom maigsuon, amen, masukod kada pinaagi, amen, sa atong gitawag nga pagsabot o pagtuo sa Ginoo, no, na bisan pa moagi ta sa mga kalayo sa pagsulay pero ang imong trust, ang imong pagsalig o ang imong paglaom buhi migsoon, no? Sa story bitaw sa Bible sa Book of Daniel chapter 3 verse 16 to 18 migsoon atong mabasa diha na dunay tulo ka Hebrew boy makaigsunan Sadrak, si Misak, Abednego na nasala sila sa kahimtang na gitest ang ilang pagtuo sa Dios, no? So nakahibalon tayo igsuon na bisan taliwala man sa moabot o unsang dangatan nga may tabo sa ilang kinabuhi,
Amen. Apan kining tulo, amen, hugot kayong ilang pagsalig sa Dios nga buhi migsoon. Kabisan pa, wa nila gilimod ang ilang pagtuo at tubangan sa hari. Amen. Ang hari migsoon dunay gahom sa banlod kanila sa kalayo. Dunay gahom sa pagtagbong nila ngadto sa kalayo mga igsoon. Apan kining maong tulo ka mga tao, maisugon sila nga nag-atubang sa hari. Naingon sila nga tabangan makabi sa Ginoo og dili ibalo hari nga dili mi mo bow down, no, mo na ginatawag bigson pag tuo nga dili na kaya bigson usbon, no, grabe na bigson tungod kay nag-ugat gyud sa kasing-kasing, nag-ugat gyud sa espiritu sa tao bigson nga amen ang iyang gituuhan nga Dios, amen, mutabang man o dili, amen, kumbinsido na sila ug mubarog na sila unsa may dangatan ang Dios naa sa gihapon. So unsay may tabo sa tulo maigsoon, no? Ang tulo ka mga amen, ang tulo ka mga Hebrew people makaigsunan na tungod sila pagsalig sa Ginoo. So atong nabaluan nga gipadayag sa Ginoo, gitubanan sila sa Ginoo. Amen. Taliwa sa kalayo makaigsunan nga mao gisulay kanila. Wow, bisan gamay makaigsuwala gyud sila maunsa nganuman. Tungod na amen sa ilang pagsalig ug paglaom sa atong Ginoo. So makaigso na, no. So usay may igsoon nga kilang na nato nga amen sa atong time karon, amen, atong dapat masabta to igsoon nga hallelujah ang pagpaabot nato sa Ginoo, labi na karon may igsoon nga paabot sa Ginoo. Amen. Di ta unta magduha-duha. Amen. Kanus-aman sa Ginoo. Kanus-aman ang Ginoo mo balik makaigsuonan, magpadayon ta, di ta magduha-duha. Kay usay migsuon sudlan sa kaaway ang pangunauna sa tao, magduha-duha na, magbalik pa ba kang Ginoo. Pero igsuon, amen, atong sabton, mataas or dugay man may iso nga moabot ang Ginoo, ato giibutang sa atong pangunauna o kasing-kasing son nga mubalik yun ang Ginoo maigsoon, no? So dapat maigsoon nga siyempre ning kinabuhi samtang nagapaabot ta sa Ginoo na mo gitoy masinati. Say mga kasakit, say mga kisdanan makaigsuonan, say manghilak ta, say naagyod ang mga suliran sa kinabuhi makaigsuonan, pero mga igsuon ko diha sa Ginoo. Padayon lang ang pagsalig sa Ginoo. Dili na tuwad doon makaigsuonan ang atong pagtuo sa atong Dios maigsuon. Si Jesus Christ maigsuon mao lang niya atong siya mao ang atong anchor. Siya mao ang atong angkla sa atong paglaom makaigsuonan. Didto ta motutok sa atong Ginoo. Didto ta maigsuon tan-aw kanunay sa atong Ginoo, no? Nga diya ta kaniya pag suma sa Hebrews chapter 6 verse 19, no? We have this hope as an anchor for the soul. Amen. O makabaton kita maigsoon og kasiguraduan sa Ginoo. Mo na nga makaigsuonan ko grabe gyud ang kaayo sa Ginoo sa atong ginabuhi na basta na ta kay Jesus, amen. Bisan unsa pang hangin, amen, nga mukuso-kuso ka nato. Praise God. Saglit naka-anchor ta kay Jesus, dili ta igsuon malunod. Dili ta malunod ning maong kinabuhi igsoon. Makapadayon gyapon ta tungod kay naata sa atong Ginoo. So maka-find tag security diya sa atong Ginoo makaigsoon. Jesus siya ang model nato igsoon. Mao na tan-aw na to nga bisan gani may kaigsuonan si Jesus Christ, hallelujah, ang pamatuod nga amen ang ato karon pagsunod kaniya, makalaom gid ta nga aduna gyoy kadaogan nga maabot kanato igsoon. Si Jesus mismo midaog man pod siya, no? Sa cross makaigsuonan, amen, nga diin ang Ginoo dito gibitay. Nya praise God, ang cross makaigsuonan nga maoy nagsimbolo sa mga kapakyasan nato gida dito sa Ginoo. Amen. Ang makasalanan nato igsoon gipasaan sa Ginoo, namatay ato Ginoo tungod sa iyang gugma kanato. Pero sa resurrection sa iyang pagabanaw, mao toy nagpamatuod igsoon nga ang atong pagsalig sa atong Ginoo dili gyud makawang makaigsunan. Mo nga padayon ta, no? Kay siya ang atong
ultimate na to igsuon nga hope sa atong kinabuhi. Ever sa may dangatan, sa unahan, amen, si Jesus Christ, daggihapon ang atong saligan may igsoon. No? Isalig na to kaniya, ang tanan, amen, nga, bisan pa mo abot man na to, ang, unsa may nasa unahan, wa ta mahibalo. Amen, ipasin natin nato sa Ginoo. Magampo lang yun ta, nga, ang ipasin natin sa Ginoo nato karon makaigsunan ang iyang kaayo. Amen. O i-prepare lang gid nato atong gulingon nga kung unsa man galing ang naa sa unahan, makaigsunan, makahimo ta pagpadayon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Now, mubak ta balik ta igsoon sa Jeremiah, no? Ato ning iskutan ang Jeremiah nga atong gibasa. Now, may igsoon dunay duha ka klaseng tao. Men. Og asa taan ni ikaroy na ibalo sa imong kaugalingon. Amen, no? Ang usa migsuon kining mutalikod sa Ginoo o kining usa musalig sa Ginoo, no? So atong tanaw ng atong Biblia ni Sir Jeremias migsuon. Now naingon diriya, no? Nga okay? Nagingon sa Jeremias migsuon. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga mutalikod ka nako. Wow, dili mo angay ang Dios may isuon mutalikod ang tao, no? So mismo ang Dios may isuon namulong na kung ang tao kuno nga mutalikod kaniya iyang silutan, no? So amen, may isuon ko ang Dios may namulong ani dili na sa Ginoo pakyason o dili magduwa-duha ang Ginoo nga mutuman sa iyang gipamulong, no? Ang tao kuno nga mutalikod kaniya iyang silutan. Amen. Og naibalubi ta bigsoon nga kun unsa ka delikado o kakuyaw kining Ginoo mangkaigsunan. Ato ginanakita sa kasaysayan sa Biblia. Amen. Ang mga tao karon may igsoon kumpiyansa, no? Sabi nila nangalagad kuno hay Ginoo pero may igsoon ang kinabuhi nila gyapon wala nila giampingan, no? Was la kay balo may igsoon nga usa nato kasayop dining mao nga kinabuhi makaigsoon ang Dios makaigsunan kayang musilot kanato. Mga ingon pa do siya ang tao kuno mutalikod iyang silutan og musalig Ginoon sa mga tao og sa kusog sa tao. So kun ang tao kuno maigsuon nga imbis kay Ginoo tuaran noon siya magsalig sa tao but pasabot ana maigsuon nga kun siya kahatag sa tao adto siya wa sa mahibalo nga ang tao nga iyang gisaligan ang Dios sa pud gihapon mo ay nagapalambo tabang ana maigsuon. So di pwede nga atong isalig sa tao makaigsunan ng atong kaugalingon. Ang atong kaugalingon mas maayo nga atong isandig isalig nato sa Ginoo. Unsa pa ingon diri? Bersikulo 6. Sama siya sa kasampinit. Wow, no? Ang tao kuno migsuon nga mutalikod sa Ginoo, mura siyang sampinit. Kailan ba tagsampinit migsuon, no? Sani ka usan ni igsoon ka matang sa sagbot nga tunokon, no? Asa nakton makita ning mga sampinit kasagaran makita nato na igsoon naa sa mga daplin sa sapa o sa dagat. Amen. O sa mga disyerto kahang dapit mga igsoon. Ang sampinit migsoon, no? Nagatubo ni sa ugang yuta. Kaya niyang mutubo sa mga ugang yuta migsoon, no? So ang tao kuno nga mutalikod sa Ginoo sama sa sampinit, no? Usayuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok. Wala gayoy maayo nga maangkon niya. Tanamay igsoon na ang tao kuno nga mutalikod sa Ginoo sama sa sampinit. Amen. Sa sampinit mga igsoon dili maayo nga tanom, tunukon. Praise God. Og kini maong tanong mamigsoon kasagaran gyud na siya ana mo turok sa mga ugang yuta. Hallelujah. So ang tao migsoon nga mutalikod sa Ginoo murag naa sa ugang yuta sama sa sampinit maigsoon. Murag pait o mga sakit kayo ang iyang kahimtay igsoon tunukod ang iyang kinabuhi, no? So kabantay ta na migsoon nung pagbatin adto nga murag kanunay na tunok, no? Sige ta pingit sa kasakit, sa kalisod nga nasinati ibabaw ning kalibutan. So, murag sampinit ka kahimtang makaigsunan, no? Nasa disyerto.
desierto walay tubig, no. Mo na sayang sa tao nga motalikod sa Ginoo, murag kanunay desierto ang kinabuhi. Sa desierto kanunay may igsuon nga grabe ka init, no. Problematic igsuon, aliwaros nga kinabuhi. No, tungod kay ngano, wala man sa Ginoo. Wala may giya sa Ginoo niya, wala gyud ang Ginoo migson nga naman gitalikdan niyang Ginoo. Unsa pa? Wala gunoy maayo nga maangkon niya makaigsunan. So mao nang tao nga amen karon mga panahon na amen buhi di ba sa kalibutan. Dagan mga butang. Pero kung wala na igsoon ni talikod sa Ginoo, ang iyang kinabuhi sama na sa desert, sama na igsoon sa sampidit. Amen. Wala na kuno maayong maangkon, wala na. Amen. Sa ato pa makaigsunan kanang tawhana. Amen. Nga wala na aw ni talikod na sa Ginoo makaigsunan dili gyud makatagamtam sa makaayos sa Ginoo. So, amen. So muna sa mga tao diya sa atong palibot nga kutom nga sunod ani, amen, di pa ulay ang tanan. Amen. Alilay ay talikod sa Ginoo. Kung kung nisulay ka po talikod balik igsuon sa Ginoo. Kaya ang Ginoo lamang makahatag nimo gyapon og paglaob. Bisan pa nga may panahon may igsuon nga murag grabe na gyud kapait ang imong gibati, pero kung mobalik ka sa Ginoo, amen, ipakita sa Ginoo nga siya maayo sa imong kinabuhi. Tanaw mo igsoon na sa bersikulo 7. Apan panalanginan ko. Grabe may igsoon. Tarang gusto panalangin, no? So di ba? Nindot kayo ang panalangin sa Ginoo. So daghan kayo mga klaseng panalangin sa atong Ginoo migsoon. Sa material, physical, spiritual igsoon. Panalangin sa Ginoo na, labi na sa mga anak sa Ginoo. Nangalagad nga matindaan igsoon, grabe ang panalangin. Nga nagaabot ka nato makaigsunan. So ingon siya, panalanginan ko ang tao nga musalig ka nako. Wow, no? Unsa ang kondisyon? Ang blessing mo abot sa matag usa, ang kondisyon musalig. Amen. Sa to pa may igsoon, ang blessing naa, pero kung di ka musalig sa Ginoo, dili na igsoon, moabot na to. Pero ang panalangin sa Ginoo, moabot gyud na nimo nako natong tanan igsoon kung magpabilin ta nga musalig sa atong Dios migsoon. Unsa pa gipakasama ang tawo nga musalig sa Dios, may sama siya sa kahoy nga duol, natamo sa duol sa tubig. Wow, no? Tanawa lang mga kahoy igsoon dapit sa sapa ng tubig. Grabe ka lambo, no? Grabe ka nindot kayo ang iyang pagtubo migsoon. Hallelujah. Nga naman tungod sa they are supported sa ang iyang mga roots, ang iyang mga gamot makaigsunan gawas doon nga makasubay maigsuon bisan asa dapit nga adunay tubig. So inga na po na, no? So may gabi Brad John Ivan, no? Gabi Brad. So mao na makigsuna, no, nga kanang bang murag ato makita bitaw maigsuon nga blessed gud ang mga nangalagad sa Ginoo ikumpara sa mga tao nga wala mga lagad. Nanuman tungod kay grabe ang Dios migsuon kining tubig diri migsuon not only symbolize about the Holy Spirit migsuon, but kung atong tanawon ang tubig, amen, sa bisan pa sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi gamit kay ang tubig makatagbaw sa atong kauhaw, amen, makakuha sa atong kainit kung maligo ka maigsoon, di ba? So daghan kay katabang ang tubig. So ang kahoy kuno nga natanom duol sa tubig, amen, mukayanap ang iyang gamot din ngadto sa sapa, amen, grabe igsoon ang iyang maabot, daghan sa maabot mo nang anak sa Ginoo. Praise God nga nagapadayon migsoon daghan gyud mga maabot. Sure migsoon basta magpadayon ta sa Ginoo daghan itang maabot migsoon nga makaayuhan sa Ginoo. We can experience, we can see, makita pa natin igsoon ang tanan mga kaayo sa Ginoo ning atong kinabuhi igsoon. Ayan nakabalaka, no? Unsa may giingon diri? Ang tao kung migsoon nga musag sa Ginoo, dili siya mabalaka kun tig-init, no? Bitaw. Uban maigsoon kung mag-iskutag tig-init, di maayo nang akahimtang. Amen? Nakasinati tag tig-init. Ngita tagdapit asay tubig.
Amen. Kung tig-init migsoon, wala ang mga sagbot, mga matay, no? Mo po na usahay migsoon kung ang tao nga wala mangalagad sa Ginoo, amen, pag moabot ang tig-init sa kinabuhi. Hallelujah, bisan asa sa dapit, mga plag og tubig migsoon lisod niyang ano man wala say makit-an makaigsoon. Pero ang tao nga nangalagad sa Ginoo, amen, dili kuno mabalaka bisan tig-init. Ngano man kay siyang nagasalig sa Ginoo, panalanginan niya makaigsunan. Tagbuod sa Ginoo, no? Nakainit sa imong palibot. Hala, unsay nga kasamok na sa palibot igsoon, hala, na gubot ng imong palibot, pero ikaw igsoon gyapon malipayon ka nga naa nangalagad sa Ginoo. Ano man kay nagsalig ba ka sa Ginoo? Oh, kay dili malaos ang iyang mga dahon. Tama igsoon ha? Dili gid malaos kanu man kay supply ka doon ito biwison. So mo na nga ang presence sa Ginoo igsoon ko kun naa ka na to. Wow. Presko ka doon na ang atong pagbati pakunaw na igsoon. Sama ta dahon dunhaw may kaigsunan. Wow, pagkanindot sa ato masinati kung naata sa Ginoo. Mo na maigsoon ko nga diya sa Ginoo. Amen. Dasigang imong kaugalingon. Amen. Ayaw padala sa mga kainit ding kalibutan na. Praise God. The normal nga may tabo na nato, maigsoon, pero there's hope. Amen. To those who trust the Lord. No? Naagit tayo paglaom. Basta musalig ta sa Ginoo makaigsunan. So ayan ang kabalaka, no? Di lagi ta malawas ani igsoon. Basta na ang Ginoo. Amen. Basta magpabilin sa kamot sa Ginoo, dili ka malawas migsoon. Dili ka mawala diya sa Ginoo. Padayon lamang makaigsunan. Kung dili mo ulan, dili gyapon siya mablaka. O magsige siya pamunga. Wow, no hindi ta. Walay tig-init. Amen. Walay tubig. Di sa mabalaka. Nga naman, nakakonek gyapon ang iyang gamot sa katubigan makaigsunan. Makapabunga gyapon ta. Hallelujah. Mo ni pangandoy sa Ginoo kanatong tanan mga Kristohanon, mga anak sa Ginoo. Mamunga ta. Amen. Mamunga ta ning atong espirituhanong kinabuhi. Hallelujah. Mo na nga atong gyud igsoon nga una-unaon kanunay nga kitang mga anak sa Ginoo, whatever unsa man ang imong affiliation diha. Amen. Labi na sa mga apostolik, mga Pentecostal, makaigsunan. Wow, praise the Lord. Amen. Salamat sa revelation sa Ginoo nga nakasabuta sa tinuod nga pagtulunan makaigsunan. Mag-ampo kita kanunay nga ang mga katawan sa atong palibot, amen, sila usab makasabot sa pangalagad nga gikinahanglan sa Ginoo makaigsunan. Hallelujah. So, salamat sa Ginoo, no? Sa bersikulo 10, diretso lang ko sa bersikulo 10. Ako ang Ginoo, nagasusi sa una-una. Tanaw migsoon na. Kinsa may nagasusi sa una-una sa tao? Ang Dios migsoon. Kitang tao, di ta makasusi unsay naa sa sulod sa atong isig ka tao. Pero ang Dios makaigsunan, siya ang nagasusi ani. Kitang-kita, nahibaluan Ginoo unsa ginahuna nimo karon, no? Unsa man ang imong ginapamalandong karon, nahibaluan ang Ginoo migsuon, no? So siya ang nagasusi sa atong una-una. Amen. Og nag-usisa sa kasing-kasing. Wow. Nahibalo ang Ginoo unsa atong kasing-kasing. Amen. Hallelujah. So amen. May gabi idan na sir, no? Salamat sa pagdaradong. So mao na makaigsunan nga grabe, no? Ang atong kasing-kasing walay may nakahibaluan unsa atong gibati, pero ginausisa na sa ginawigson. Right pa ba atong kasing-kasing? Tama pa ba ning atong kasing-kasing? Na pa ba ni ang tinuod nga pangalagad sa Ginoo? Kay may bawaan ba sa Ginoo kung tinuod na atong pangalagad? Amen. Usa na igsoon ang atong pagsimba. Oh. Excuse me, no? Sa man ang imong pagsimba migsoon, napabay ka init. May bawaan mo igsoon ang tao nga mainiton sa pagsimba makaigsunan, no? Hallelujah. Naakanunay ni siya kasing-kasing. Gusto siya matag-adlaw. Excuse me. Naakanunay sa Ginoo. Pero kanin nagakabugnaw na kayo igsoon, muangay ka wala ni simba. No? Murag para nimo migsoon, gusto lang ka kanunay nga wa na murag dry ka maigsoon, pero ang tao nga adunay kasing-kasing nga kanang nahigugma sa Ginoo, amen, halos kada adlaw makaigsunan, gusto siya nga kanunay naa sa presensya sa Ginoo.
So, nanuman, tungod kay nahigugma siya. Mo na nga migsuon nga, ang atong kasing-kasing migsuon, amen, may buwan sa Ginoo. Hallelujah, unsa ang atong relasyon giha kani migsuon. Di man makitaan sa tao, apan ang Dios na ibalo, unsa ang atong kasing-kasing migsuon. Unta, nga naa sa atong kasing-kasing migsuon nga nang nahigugma gyud ta kaniya o musalig ta kaniya igsuon, no? So, amen, no? Mo na importante makaigsuonan nga atong yung tanaw sa atong kinabuhi. Sa Romans chapter 15 migsuon sa di pa ko magtapos, hallelujah. Romans chapter 15 verse 13 nagaingon diri, amen. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kanyo sa tanang kalipay o pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Rising, no? Magatubo makaigsunan ang atong paglaom, no? So ang mga Kristiyanon, amen, dapat magatubo ang atong paglaom mga kaigsunan, no? So, ang Diyos sa tinubdan, siya ang source sa tanan nga ato nga paglaom igsuon, no? So, unsa man karon iso imong nga kinabuhi unsa imong ginalaw igsuon, siya ang source ana. Amen. So, ayaw pagtalikod kaniya, ayaw pagbiya kaniya igsuon, salig. Amen. Kupot. Hallelujah sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah kay siya mao ang tinubdan sa paglaom magpuno unta kanyo sa tanang kalipay. Wow, migsuon. Musta man ang imong pangalagad malipay nga ba migsuon? Na-fail ba nimo? Nalipay ka nga nakapangalagad ka sa Ginoo? Hallelujah, no? So, ug pakigdait na ikalinaw migsuon pinaagi sa inyong pagtuo kaniya. Wow, no? Unsa lang migsuon ay pinaagi lang sa atong pagtuo kaniya. So mo na migsuon nga ayaw wad-a ang imong pagtuo sa Ginoo. Amen. Kay pinaagi ni ana migsuon makaplagan gyud nato ang kalauman sa tanan ning kinabuhi migsuon. Di ta madlok, di ta mabalaka. Unsa dangatan sa unahan. Amen. Unsa may tabo sa atong palibot. Unsa may mga gipanguna-una sa mga taong dawtan. Unsa may ginauna ni Antikristo. Unsa maginauna ni Satanas igsoon, ang Dios na hibalo ang tanan. Og mahibalo ang Ginoo, maglikay ka na tumigsuon yana. Amen. Do you believe? Nga ang Ginoo migsuon kaya ni tayong ilikay. Kaya migsuon, no? Hallelujah, daghan sa kasaysayan sa Biblia. Amen. Gilikay sa Ginoo paano ni Noe, gilikay niya ang pamilya ni Noe. Amen, gipasakay sa arka, no? Sa panahon ni Lot, siyang pamilya sa Sodoma igsoon, gilikay sila, gipagawa sila sa Sodoma at Gomorrah igsoon, no? So kita po ning kalibutan na karon igsoon, amen. Giandam naman gyud ni sa Ginoo nga pagasilutan, pinagi og kalayo. So ako nagatubig igsoon, wala ka sa inyo kung naa po sa inyong kasing-kasing pagtuo nga ilikay punta sa Ginoo. Ano man, dili buot ang Ginoo nga katong nagasalig kaniya, katong nagalaom kaniya igsoon, hallelujah, mapiktuhan og amen, maluya sa iyang pangalagan sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga kanunay ta nga naa sa pagka malipayon, amen, no? So ang gusto sa Ginoo igsoon magatubo ra gyud ang atong pag-alagad kaniya igsoon. Mutubo, no? So pinagi sa gahom sa Blang Espiritu igsoon, tabangan ta sa Ginoo nga makaya nato kining tanan igsoon. Mao nga manghinaot ko mga igsoon nga pipila ka mga minutos karon, amen. Di man maayo paka-present igsoon, di man tabatid kayo magasulti, pero amen. Sa tanan-tanan karon nga ni subay nini igsoon, hallelujah, ning mao nga hallelujah kini maong tulumanon, amen. May gabi kay Sister ni Babila, Patinyo, no? Gabi Esther nga ni Apilato, Sister Arnegine, dapin salamat Sister Arnegine, no? O bisan pa, hallelujah, salamat, no, sa tanan nga nagasunod karon makaigsunan ang inyong pagtubay ni migsuon dako-dakong kalipay nga magpadayon kumigsuon sa paambit sa pulong sa Ginoo. Kamulalay mag-igom migsuon, no? Iampo lang ko ninyo nga ang Ginoo magagamit pagayapon migsuon kay wala tay laing tumong. Amen. Ang purpose ni mong tulumanon makaigsuon maong makadasig ta sa mga tao kay tinud may igsuon karong panahon na. Amen. Tanaw nga atong palibot. Grabe ang mga pangitabo makaigsuon.
Hallelujah. Di na nato masabtan ang atong kapanahonan. Amen. Ang paglaom karon, ikaw igsuon ko. Ang imong pagtuo, ang imong pangalagad, ang imong pagampo. Amen. Maminaw ang Ginoo ng tanan may igsuon. Makitang tanan, amen, maghiusa ta, paggamit ta sa Ginoo, unsa man ka karon may igsuon, unsa man ang imong gibarugan, gituuhan. Amen. Ako kang hagiton. Praise God. Si Kristo lang ang atong saligan o siya lang lauman nato sa atong mga kinabuhi. Ilabi na sa atong kaluwasan. So God bless Bigsoon. Hallelujah. Kung naamoy mga pangutana Bigsoon o atong gusto nga dugang Bible kay balas sa Ginoo pinagi Bible study. Amen. Willing mi igsoon nga share paambit sa pulong sa Ginoo. Ang Dios unta magapadalangin kanyang tanan o manginaot ko nga ang Dios sa kanunay magauban sa inyong mga pamilya, ang kalina o kalipay magauban kanyang migson. Magaampo ta sa pagtapos ning mga buluhaton, praise God. Ginong Dios nga labing gamahanan, salamat Ginoo kanimo sa imong mga minsay karong gabi. Lord, salamat nga gitudloan mo kami kanunay sa pagsalig kanimo Lord. Og ning among pagsalig Ginoo kanimo God, hallelujah. Laoman na mo Ginoo nga moabot kini sa kalampusan na amahan. Lord, tabangi mi nga makakupot kami kanunay. Diha kanimo Dios, ayaw pasagdi ang matag-usa ka namo God. Ang among mga panimalay, ang mga kaigsuonan Lord, ayaw pasagdi. Lord, wala man ko kahibalo sa ilang manasinati sa kinabuhi. Kung pipila kanila karon dunay mga problema, God, sulbara in Jesus name. Kung dunay kanila ginawa, dunay mga balatian karon nga gihambing sa lawas, ayaw sila in Jesus name. God, amahan, ikaw unta magauban sa imong katawhan. Bisan pa Lord og mga adlaw Ginoo, adlaw nga among gigahin Lord aron kami simba kanimo God. Hatagi kadasig ang tarang mga Kristohanon Lord nga magaadto sa simbahan aron Ginoo God mahimamat ikaw sa presensya Ginoo God. Salamat sa imong pagkamaayo ning orasa, ikaw magapanalangin kanamong tanan kini among giampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So daghang salamat Bigsoon kung na-bless mo nining maong tulumanon, ipaki-share ni Bigsoon og amen, amen ang inyo pag-share dako namon ang kalipay nga dunay daghang mga tawo nga maka tan-aw ug makadungog sa atong minsay. Ang Dios kanatong tanan labi na sa panimalay ni Brother Adonis nga karon atong kauban dinhi makaigsuonan ang Dios magapanalangin sa iyang pamilya. O sa tanan-tanan nga ni comment karon, amen, may ang Dios magapanalangin kini. God bless igsoon, God bless. In Jesus name, amen.